Nya imo pa din ipakuha ang bata. Anghel ni wa nila ako. Ano sa may buhay na to, ana? Kung imo ning ipakuha, may pag magbulag na lang tawo kay ayo nga pagkalalaki. Ikordapya, anong nanguha ka ng bag? Pagmuli ko sa amo. Ikordapya. Kung aton lang ka na ipakuha. Di ko musugod. Nganong ipakuha man nimo nga wala man isala ang bata. Natuon ni sala. Giing ato man ako eh. Ano? Bugo ka bugo! Asa mo doon ako pangitaon si Angel, uy? Giing ato mo po na ako. Ako ang mo tatong sariling anak. Labat sa ulo. Saan man rin ako ron eh? Papasaylo pa baka kung Angela ni? Sagin ako rin tanan. Sagin ako rin tanan. Ako'y klaro nga pagkatao. Ako ang sariling anak kong ipakuha. Iko pili. Ugo! Ugo! Punta mo pa sa ilo pa ko ni mo, Jill. Asa man kumuadtuan ni ron oy? Hapon na biya, ug muli pug kog balay, dawat baka ako nila mama ani. Samot na kay buntis ko, panigurado masuko jud to. Sala jud na ko ni, magpadulos-dalos kog kuyog ni Gimo nga wa man day klaro tong tawhana. Bahala siya. Bahalag magkinoon sa di jud na ko ni pakuhang bata. Kay maabot ang panahon magmahay ra siya sa iyang gipanulti. Asa man kumuadtuan ni ron oy? Gutom na biya kaayo. Muanto na lang sa kusunan, basin ako'y kahangion. Mingaw man. Naaba ka si Adria? Jel! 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 Jel!